Ang tinuod nga mga ulipon ni Kristo, ulipon usab sa tanan. Ang pulong sa Ginoo nagkanayon diha sa Marcos 10 kapitulo 44. And whoever desires to be first shall be slave of all. Kung nangandoy ka nga mahimo kang labaw sa tanan, wala kay lugar para sa lawas ni Kristo. Kay wala mianhi si Kristo sa kalibutan aron nga alagaron, kundili aron sa pag-alagad sa uban. Ingon nga kita mga ulipon ni Kristo nga nagsunod ug nagtuman sa iyahang mga sugo, magkinabuhi kita nga mapainubsanon ug malipayon. Kay dili lalim nga kita magpakita ta sa kaayuhan para sa uban, magapakita ta sa gugma para sa uban. Pero maoy gusto og angayan nga buhaton diri nato. Kung tinuod tang nagsunod diha sa ato ang buhi nga Dios, himuon natong ehemplo si Kristo, atong alagaran ang uban. Dili kita ang alagaron.